ikaw na magugug cream stick ya. Nalisit pa dubutin ko yan ang nakaigid na mo ko sa akong short pan. Natanawa lagi. Kaya ko ni eskwela. Ulawa na inoon ko. Kuya po lagi si pamugos na damay, si Kinit man eh. Wala naman po din ni eskwela. Ay na bata, nasayang-sayang lang ni kwarta ba? Karoon na kabataa ka. Hoy Kinit. Iya, tadi ka da iya? Bali po lamang ang bata na. Wala mo po ka ni eskwela. At tayo kakas-kas lang kagbalon ba? Nya wala ka na itong eskwelahan. Nani uli kuya. Sa naman taon ka. Dito na kag-eskwelahan, dyan uli pa ka. Saan malagi kasapaan mo kung teacher ya? Nagpabadlong po siguro ka mong ikasapaan ka. Wala mo kung nagpabadlong ya. Ipatindog to aming teacher tanan niya kaya naibisita. Ya kaya ako wala mo ko ni tindog. Nagikasapaan ay noon ko. Mauna lagi, kay ultimo pagtindog, di mo tindog. Sa man lamang kang bataa ka, bali na po di mo kasukaan ka. Nalisit po mo tindog ko yan ang nakaigid na mo ko sa akong short pan. Ang tindog ko, magkatagak pa lamang. Pagdamay mga bataa ka. Mauna diha lagi, kay bisag unsaray panganoon. Kamay ra mo gutong gikaon ya. Ikaon ra mo gugug cream stick ya. Nya ninom ko dos nya gisabayan og mikmik. Kinsa mang lumuta wag di magalburuto anang imong gikaon. Nahala, panghimasa na diha kay mo eskwelaon sa hapon. Na di na ko mo eskwelaon niya hapon niya oy. Ugahon na po ko sa mga classmate ya. Oh, kinit. Nawa lagi bahala mo di ay. Bahala mo. Napandamay. Ayaw lagi ninyo uga-ugaha lagi.